Sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amin. Nabugto ang imong kinabuhi, Jesus, ug mibuswak ang mga tuburan sa kinabuhi, alang sa mga kalag ug ang kalawran sa kaluoy na ukab, alang sa tibuok kalibutan, ug ihuwad mo ang imong kaugalingon nga rekanamo. O dugo ug tubig nga mibuswak gikan sa kasing-kasing ni Jesus, isip tuburan sa kaluoy nga rekanamo, nagasalig ako kanimo. O dugo ug tubig nga mibuswak gikan sa kasing-kasing ni Jesus, isip tuburan sa kaluoy nga rekanamo, nagasalig ako kanimo. O dugo ug tubig nga mibuswak gikan sa kasing-kasing ni Jesus, isip tuburan sa kaluoy nga rekanamo, nagasalig ako kanimo. Amahan namo nga naka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, maabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta ug maingon sa langit. Ang kalanaw namo sa matag adlaw ihatag mo kanamo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagpasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Amin. Naghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inan ka sa Dios, sigampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa amoy kamatay. Amin. Nagatuo ako sa Dios sa Amahan, magagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Nagatuo ako kay Jesucristo, yang bugtong anak Ginoo nato, nga gipanamkon sa Espiritu Santo, natao ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, sa matay o gilubong, bikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios sa Amahan, magagahom sa tanan. Gikan dito balik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Tunay nga Amahan, nagahalad ako kanimo sa lawas ug dugo, kalag ug pagkadiyos sa imong pinalanggang anak, among Ginoong Jesucristo, aron pagbayad sa among mga sala ug sa mga sala sa tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong nga pagpasakit, kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. Tunay nga Amahan, nagahalad ako kanimo sa lawas ug dugo, kalag ug pagkadiyos sa imong pinalanggang anak, among Ginoong Jesucristo,
aron sa pagbayad sa among mga sala ug sa mga sala sa tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluoy kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluoy kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluoy kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluoy kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluoy kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluoy kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluoy kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluoy kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluoy kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluoy kami ug ang tibuok kalibutan. Tunhay nga Amahan, nagahalad og kanimo sa lawas ug dugo, kalag ug pagkadiyos sa imong pinalanggang anak among Ginoong Hesukristo. Aron pagbayad sa among mga sala ug sa mga sala sa tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluoy kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluoy kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluoy kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluoy kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluoy kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluoy kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluoy kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluoy kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluoy kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluoy kami ug ang tibuok kalibutan. Tunhay nga Amahan, nagahalad og kanimo sa lawas ug dugo, kalag ug pagkadiyos sa imong pinalanggang anak among Ginoong Hesukristo, aron pagbayad sa among mga sala ug sa mga sala sa tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluoy kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluoy kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluoy kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluoy kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluoy kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluoy kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluoy kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluoy kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluoy kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluoy kami ug ang tibuok kalibutan. Tunhay nga Amahan, nagahalad ako kanimo sa lawas, dugo, kalag ug pagkadiyos sa imong pinalanggang anak among Ginoong Hesukristo, aron sa pagbayad sa among mga sala ug sa mga sala sa tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit,
kaluoy kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluoy kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluoy kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluoy kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluoy kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluoy kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluoy kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluoy kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluoy kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluoy kami ug ang tibuok kalibutan. Balaan nga Dios, balaan nga gamhanan, balaan nga walay katapusan, kaluoy kami ug ang tibuok kalibutan. Balaan nga Dios, balaan nga gamhanan, balaan nga walay katapusan, kaluoy kami ug ang tibuok kalibutan. Balaan nga Dios, balaan nga gamhanan, balaan nga walay katapusan, kaluoy kami ug ang tibuok kalibutan. Jesus, Hari sa kaluoy, nagasalig kami kanimo.